Nagriga mo lang ti kwartan. Pintas man dahi ting nga bote. Maya nga kapag ikan ti artem Ay kapre. Ana nga kapre, shot ni Jimmy, kapsat ni Jeannie. Ang pengarutan na kabraka. Tubos mo't ata mo nangagbuy-buya mo ite. Ay naapaw. Gapo, tawi na yawayan na kiti nakakulungag nga bote. Ikang kay titwa nga kahilingan. Kahilingan? Nagpaiso? Woy, nagpaisaw. Sigurado ka. Ay na, kadiskumpiyado kan sapay. Agpaisaw. Bakit bagbagam lang dito, manaktak ka ti papanan. Woy, agpaisaw. Sigurado ka Ay na, kadiskumpiyado kan sapay, Mike. Duwa nga kahilingan. Kunam data Woy, ne. Sige nga Rod. Kayat ko ti ado nga kwarta. Kwarta, Nakadado nga kwarta. Kani problema. sigurado ka. Wong nga Rod. Ado nga kwarta. Ado nga kwarta. Okay. Ado nga kwarta, sigurado ka. Be careful what you wish for. Ado nga kwarta, madung balitata. Kaya nangingarot ti kwarta. Na, kaguray kamot Ay na, apay, aga papura ka, dalakat baw. Oh, data na Apo! Apo! Kumare! Ay na! Kumare, data ka magayam. Pwede ko kurunta! Ay na, apo kumare! Agsagana kan! Tanay! Ada ti good news ko kumare. Ay na, ada di bali atay manager iti lending nga pagutakan tayo kumare. Nabay tayo ngururay na nagkakwarta tayo tatan kumare. Amom, imbagak dyan ti Bombay ko kumare nga bumulod ka. Kawan, kunana kumare. Iso nga, agrubwat kan kumare. Agore ka man. Natagtag-inup ko dirabi nga mga baka kamo ti weteng kumare isong agtaya ka itatan o patumon nga kalumpit kumare. Anya man datay numero itatayan kumare. Ay na po. Napunpunuan na kunti utang nga na mga awis-awisan ti kasta. Ay na apo kumare. Ay na apo si kalagar ti awisan ti pagkwartaan na. Ay na. Madikayat data. Ay nangilumlum lang ti utang data. Mabagbagtit sa mo dati nga kumare kon. At sasaumot ting nga mangkat katungtong na. Ay naku. Ay na, nakachus-chusing mga to yan. Si kalagar tikikan di pagkwartaan ay na. Basta dakat dito sa balilatan. Di ba dapat may isang kahilingan? Panya garaw, data may sapay nga kahilingam. Madigos ti ado nga kwarta. Nga di kahilingam, madigos. Okay. Madigos ti kwarta. Okay. No dapat healing mo, ay na be careful what you wish for. Madigos, matutupad. Apeng ito dinigos na. Ganong Mart. Di ba kwarta ko na? Anya, kwarta batin baga? Kwarta Ay na, ala pasensyakan, tanay. Natubungan ak sa tidanaw. Agkapsot natin pa nagdengag ko si ka. Oh, natongpal ko iti duwa nga kahilinga mo na. Ala, sige ditakan. Babo! Hoy! Hoy! Agsubli ka toy! Agsubli ka! Gidi kwarta ka ngay!